Hello everyone, this is Teacher Shang and welcome to my YouTube channel. For today's video, chikahan ta mo kung unsa nay update, kung unsa nay experience nako diri sa Bizmates. So, pang 2 months na nako karon nga buwan, August 19 mag 2 months nako. Sa sulod sa 2 months guys, kay daghan na kay kog cancellation, kay lagi aning kalit lang kaayo nga power outage, mawala ang internet, mao man gyud problema na to no. Usahay pa sad sumugod ta sa panahon nga kanang naglain na tong lawas, so makancel gyud ang ato ang mga klase. So karon sa 2 months na nakoy 4% nga cancellation, and then dapat kay below 3% ra gyud imong cancellation. So mao na makapahuway lang kung i-deactivate ko karon na deactivate na sa ako ang account kay na-cancel or na emergency trainer's fault na sa ako ang klase kay ni kalit og power out ni kalit og brown out atong pag Wednesday nya nagklase pa ko, so wa na ang estudyante kay ni kuan na ni i-click na ni ang emergency dayon ako ang sala kay power outage man. So pagkakuan na nakadawat na dayon kong notice nga deactivated for 3 days ang ako ang account. So meaning to say dili ko makaklase for 3 days, but dali ra sad kayo na nila after 3 days guys kay ila ra dayon sad nang ibalik. So so far wala pa koy na kuan, wala koy problema sa management. Approachable kayo ang mga tao diri sa Bizmates no. Kung na kay concern, na kay pangutana, naglibog ka, dali ra kay kang maka-chat sa customer service. And then also sa ilahang salary, competitive kayo ilang salary, and then kuan pod dali kayo mag-credit sa imong account. Wala pa ko kasuway nga na-delay ang ilahang ang sweldo. So ang mode of payment di ay dinhi sa Bizmate kay pwede nimo gamiton imong Paymaya, verified Paymaya nimo account, and then BPI. So akong gigamit kay Paymaya kay kuan ba ang BPI na kay kanang maintaining balance nga 3,000 kung mag-open ka og bank account. So timing kaayo kay na ako'y Paymaya, then verified na sa akong Paymaya. So mao akong gigamit sa Bizmates. Nya nasa nangutana nga pila ka adlaw gikan sa akong onboarding naka-start nako or kanang kiyatagan ako og portal para maka-open ako sa schedule. So gikan sa ako ang kuan guys, ako ang onboarding 5 ko ka adlaw nagbuhat. Ang ako apang na-comply ha ang katong kanang written nga introduction dayon kuan imuhang voice recording, dili siya video, imong introduction video. Dili siya video but kuan na siya, audio lang siya. And then imong information dito, then kuan katong ansiranan, katong sa nesty gani, sa nesty. So ansiran to nimo, then sa ako ang case kay nagkasugod nako, then wala pa ko ka-answer atong kuan sa newbie, sa new trainers. So na-approve naman ang ako ang katong i-submit na ko nga requirements sa diploma nako, and then sa kanang Paymaya kay dali ra kay nila gi-approve. So wala pa ko naka-submit og COR until karon kay dako pa kay problema nga ako ang BIR, but still gatagan ko nila og kuan na dito gipadala ako og memo di ay nga once maka 450 lessons na ko kay i-deactivate ang akong ang account. Then if makasabit ako og COR kay wala na ko kanang diha na i-activate ang akong account. So gatagan pa ko nilang mga 2 months gyud nga before ko makasubmit sa ako ang akong COR. So ingon ana, and then kuan sad sa paman. Regarding pud sa klase guys kay especially if duha di ay gamiton nimo kanang my stage, so naara sa ilahang portal website ra siya, i-click ra na mo diretso mo direct na dayon ka sa classroom. So naa din ha ang imong naong, and then ang lesson na napud diha nakabutang no need na to kanang click something para magawas din ha ang kanang material. So sa ining klase na nimo, and then arin lang kung ang imong klase kay sa Skype kay ikaw pa jud mangita sa kuan, mangita ka sa material.
But anyway, sa imong portal sa dashboard kay naarap gud niya siya dinha material, then i-click lang to nimo, then pangitaon lang to nimo if Bizmates program kay naara din ha dali ra kay nimo makit-an kay if adto ka sa PEDA, adto ka sa katong information sa estudyante kay kanang if kato gamito nimo nga material kay wala siya guide, kanang silbi students material ra imong makit-an, walay trainers material. So kato jud siya gikan sa dashboard nga naa diri sa left side, makita nimo kay naaman to siya guide and then sa students nga kanang material. So mas nindot to siya gamiton kay naa kay guide. And then usa pa sad is kuan kanang um moingon ta sa katong pag kuan na to no pag fill out na to dito after sa tong onboarding kay natay fill outan dito kung unsay preferences nimo, unsay ganahan nimo nga estudyante, kuan ba siya beginner, intermediate or advanced. So akong gikuan dito kay beginners or intermediate, wala jud ko nag-click og advanced, but dili ka makakuan, dili jud ka unsa na, dili ka makapili or dili ka makaingon ba kay sa akong nabantayan na jud ko mga estudyante nga intermediate na gid sila kanang kabao na gid sila mo kuan ba, fluent na gid sila sa English, and then kuan sad kanang dili na gid kay sila maglisod nya wala kay koy nasugatan sa ako ang klase nga level 0 gyud. Makasugat man gani ko pero tag sara. Kasagaran gyud ari sa level 1, level 2 nya mga kuan ra, mga okay ra sad kayo ka. Kausara ko nakasugat guys nga kanang gikasab-an ko og estudyante. Ganun gikasab-an ko estudyante kay siguro gisapot sad siguro siya, then wala siya sa kuan, wala siya sa Japan, naa siya sa Vietnam. Nya murag sa akong nakita dito nga background niya kay kuan na gyud naagid siya murag kuan pa kanang attitude gamay ana. So kato kay Skype amo ang klase niya sa Skype in town kay ikaw pa may mangita dito sa kanang kuan, dili man siya dayon inig kuan nimo, inig open nimo kay naa dayon din na ang material, dili man pareha atong my stage nga naa dito dapat naa dayon dito ang material. So mangita pa ka diri sa dashboard unya lahi ang ako ang na-click. So ang ending pagpangutanon ako sa estudyante naglibog siya kay iyang gi-prepare dili mao. So na nasuko na siya kay nganong kuno ingon ana. Niya mo to nagsige lang ko pa kayo sorry, apologize kay ana kay ako ang gitong sala. So ang nakadentro sad kay wag siya ni complain in town. Iko ana siya, wala na siya ibalik sa klase. Iyarang gikuan dito, gi-click ra niya ang emergency dayon. Explain usad ko sa kuan sa customer service dito, and then okay ra sad kay mo ana sila nga kanang I'm so sorry miss nga na-experience ko na to nako ba, but ako wag utong sala good, ako jud ako atong sala. So ang nakanindot lang kay dili gud sila mo complain nga mao na kanang danghag ang trainer dili jud siya. So kuan ra ni click ra to siya sa emergency then explain to sa ko. So far mao na ang ako ang na-experience sa Bizmates. So makaingon ko nga kuan kanang nindot siya nga platform, nindot siya nga company, and then kuan lang gyud bantayanan lang kaning i-click nimo ang IRB kanang I'm ready button, mao gyud ang sad siya kay kung dili ka ka-click ana diretso gyud cancel ang imong remaining nga klase bisag layo pa kay na. Mao gyud na nakadaghanan sa ako ang cancellation o kuan sad kanang makuanan gani ka power out, kung power outage yung mga gani wala man sad kag internet, then sa middle sa imong klase na di dayon ka kabalik, ma-cancel na gyud yung taon na dayon gagana kay kag cancellation. That's the time nga i-deactivate kanila, dili kanila patrabaho og 3 days. Pero naamang gyud nga na di magyud nato kalikayan, kuan lang laban lang. Okay, so maura to siya guys, og I hope nakatabang-tabang ko no kay daghan man sad gyud kaayo ron og nang-apply sa Bizmates. So maura na ang ako ang experience. Kung disclaimer lang by the way kanang dili tanan
nga naagian ako magian sa uban. So what if kamo na mo yung mga pang invest din ha nga mga kuan so gamay ra kayong cancellation like kana ganing mga UPS kana mga backup din ha pwede ra gid kayo siguro magkuan kag backup especially if ang imong klase sa Skype then pwede ra man sad siguro if kanang naakay kuan ako lang yun wala lang gid ko ni invest og mga backup kay kanang kuan pa ba kanang napay gigastongan niya wala pay budget ikapalit anang mga backup din na medyo kuan ba yun kanang mahal ra ba yun. Okay, so anyway, that's all. Thank you so much everyone for listening. And again, this is Teacher Sheng. Goodbye for now. See you.